Gipaubos na sa state of calamity ang 8 ka barangay sa Alabel, Sarangani tungod sa danyo sa agrikultura, epekto sa kainit sa panahon. Ano ang report ni Abby Caballero? Karong padayong nasinati ang grabeng kainit sa panahon, pait daw ang panginabuhian sa mga mag-uuma dinhi sa Alabel, Sarangani. Sama na lang kay Wilfredo Tinaco nga lakip sa kapin-usa ka gatos nga apektadong mag-uuma sa lungsod. Halos dili daw mapuslan ang tanom ni ining lubi, saging ug uban pa. Ang saging, magkuyos na lang yang bunga kay wala na may suportahan nga tubig. Dili magdako na ma'am. Ang lubi ma'am, ang imbes mamunga na sa ma'am, dili ka dako ang yang bunga, mga tagak na lang ang bunga. Tungod sa halapad nga danyo sa agrikultura, asa miabot na sa 500 hectares ang apektado nga mga tanom, sama sa mais, saging, lubi ug managlahing klase sa gulay. Nagdeklara na og state of calamity ang 8 sa 14 ka barangay dinhi sa Alabel. Gani miabot na sa 47 million pesos ang kantidad sa natala nga danyos. Lakip sa mga nagdeklara og state of calamity ang Barangay Datalangas, Barangay New Canaan, Pag-asa, Paraiso, Spring, Tukawal, Barangay Dumulok ug Barangay Alegria nga mao ang food hub sa Alabel. Ang atong food hub luoy kayo gyud nga limited na gid nga atong mga na-supply nga gulay. Una gid ako ko data kay para makahatag din ko strategy kung unsa nay ma-declare nato nga kinahanglan ma-support unya nato sa atong mga farmers. Nang hinaot karon ang mga apektadong mag-uuma nga mahatagan sila og tabang, hilabi pa karong wala sila ikakuhaan sa ilang pangkonsumo. Pagkaon yun ma'am ang kinahanglan. Pagkaon yun. Unya og maabot ang panahon ma'am nga mag-ulan na, binhi yun ang kinahanglan. O kaning abono sa lubi. Another action po nato ma'am no, ang pag-forward sa mga claims sa ato ang farmers under the PCIC insurance program. At least na mabalik sa ilahang claims through the insurance nga mahimo nilang kuan pa pagkapital na po sugod sila pohon makarecover no kung kaloy-an nga magbalik ang ato ang normal nga panahon. Samtang girekomenda na matud pa sa MDRRMO Alabel ngadto sa sangguniang bayan ang pagdeklara og state of calamity sa tibuok Alabel. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.